Duha ka mga classroom sa kinder ug stock room sa Bangkal Elementary School nga nasunog niadtong September 5 sa gabii girekomendar sa Lapu-Lapu City Division Engineer nga ipa-demolish kay apektado na ang structural integrity niini. Mato ni Engineer Jonas Hakalan, DepEd Lapu-Lapu City Division Engineer, nga wala hinuon maapektuhi ang kaligon sa istruktura sa kasiglit niini nga mga classroom sa kinder ug grade 1. Dugang ni Engineer Hakalan, nakaduso na sila og request ngadto sa DepEd Central Office niadto pang 2022 alang unta sa pagpabarug og 4-story 16 classroom sa Bangkal Elementary School. Apan hangtod karon wala pa migawas ang budget. Hayan kun mulusot na unya ang budget adto kini pabarugon sa mga classroom sa kinder nga nagkinahanglan na usab nga ma-demolish. Once nga mo undergo na siya, grabe nga heat good mo kuan man pugod na siya. So dili na to siya fit nga gamiton. So mo to siya gi-recommend to nako nga i-demolish na gito siya, pero ako tong giingnan si ma'am nga before i-demolish need og clearance sa Bureau of Fire nga pwede na